Guys, mga mi guys. Guys ay mga guys, bay topi guys. Bay topi og si Tisilia nga dagko kay kaon, dagko kay hungit. Og si Tinina nga dako kay buyon nga 5 ka bulan. Og ni abay bantoy nga kalmar kayo o man mga amigo guys nga nangaon mi guys. Oh, pag magsudan. Mangaon ta nyo guys. Oh. Matay nagkurog ni kung kamot guys. Gutom ako guys. Chicken guys, chicken. Kaon guys kaon. Oh. Ayaw lang na. Ngayon sa may ngayon. Video sa may gamay guys kay lang guys ba nga kakaon may guys. Oh. Guys, ngaon ta guys. Ngaon ta nyo guys. Alin na guys, ngaon ta nyo guys. Guys, ang munggos guys kay tambal sa mga nayon sa ngano. Sa ba? Ay, mga arthritis guys. Tambal eh nati. Mau deh. Itlog po tambal sa ako. Ayaw lang ay wala kayo lang sudan, maura na. Muha na. Bay, bagog sudan bay. Ayaw kay maura man ang Bay, gantoy. Bagog sudan. Ayaw kita na maura na. No. Magluto na. Sige na guys. Mangain sa amin guys sagi. Kumain muna kami guys kasi gutom kami. Kung hindi kami gutom, hindi kami kakain guys, okay? Okay. Natay na nagusugusla ng aming tiyan guys eh. Okay, bye-bye guys. Pang-reels lang ning guys ba. Thank you for watching guys. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Kain kayo. Guys, thank you for watching. Makulisaw kayo na guys ha. Mga kulisaw kayo na magkauban guys. Mga kulisaw kayong dagko. Sa Lah, saan naman ni gakurog? Dumay kong kamot guys. Ay, ano mo ni? Oh. Okay, mga on ta guys. Bye-bye sa inyo tanan guys. Okay, mga on sa tayo. Okay, bye-bye. guys.